Naghita karon ang shabu din sa Sugbo. Posibleng kabahin kini sa nakalusot nga shabu shipment didto sa Kauluhan. Samtang laing tutukan unya sa kapulisan ang posibilidad nga ang pagpayuhot og illegal nga drugas himuon usab sa mga malls. Si Nico Serino sa report. Nga walay mga intelligence report nga magtumbok kabahin niini. Usa lang sa giangko ni Sinas nga shabu nga naghita karon sa Sugbo gikan sa Kauluhan. Ipaagi sa Bicol. So dito na tanan, posible nagikan dito, but it's not definite kasi walay confirmation report. Samtang mituro karon ang pagduda ni Konsehal Dave Tumulak, Deputy Mayor for Police Matters, nga ang pagpayuhot sa gidiling drogas gihimo na sulod sa mga mall. Iyang gipasabot nga subay kini sa paghitak sa shabu ug sa kasayon sudlon sa mga mall. Di usab mailhan ang shabu gamit ang metal detector. Hangyoon unya ni Tumulak ang mga security officers sa mga mall nga higpitan sab ang pagbantay batok sa shabu. Usasab kini sa tan-awon sa kapulisan. Pailadman lang na nimo nagkinumpra, naa diha ang shabu, unya nagsud nimo sa entrance mismo sa mall, di man na makitaan. Inig-abot dito sa sud, exchange. Amo lang i-relay na sila dito, diba? Basi di ay no, naa sa mall kay daghan makay tao. Samtang gihingpit na karon sa dakbayan ug sa kapulisan ang Recovery Aftercare and Integration Program alang sa mga tigamitan sa drogas nga gustong magbag-o sa ilang kinabuhi. Apan korte na ang muhukom kung kinsa sa mga nalambigit sa gidiling drogas ang makapahimo sa recovery program sa kapulisan. Compromise agreement din sa korte. Amin nun, but depende sa extent sa iyahang penalty. Og more than 6 years, dili siya pwede. Nico Sereno, Balitang Bisdak.